Muapas ko nila dalton kay buntag pag sa jo mo pag bakod sigdan dito nang panglakaw. Iguro ni kong nangingi pagawas na ano man diha pero niingon to sila nga maglakaw-lakaw kuno sila dus. Babaw ka arang daghanan gud kadyo guys og tabon dato ba. Nay basak na to da agbasak. Luag jud kadyo ba. Arang daghanay tabon halos mapuno. Gas ni agi danapi mga laig kulor ni mga brown niya na mura pag imas unoy langgam kuno tos dagat. Maabot man pud dato nga. Kinaan to isda man siguro. Aw naman gud isda agbasak da ari kay kana laging maglanip, magbaha ag mga isda sa dam nang mudong ba. Agban gani mga tao diri mataya gani ko kay to mas basak ng isda. Adto nang gus basak ag mga isda mga sangit mao siguro ko. Ini nga habit ng lawas do kay gamay nga lakang hangat na. Is awara gud ninyo guys. Kini bang buwa ka ba? Makinimdum jud nang buwa ka sa gamay pa ko kay ug magflourish di mayo sa una kani. Mao man ni madali-dali na kay uso man ni sa una. Karon kitag sa nalaman karon nagali po kitag utro dani. Saging-saging ba? Nilain na ba nag-color? Daghan kong memory dana. Kay mo na yung dadun sa unas floris. Ako yelo dia. Asar ka itong duha nga taas-taas na makong tulin. O pa man ko kakita. Nadyoon makatugi tulinan. Wala ba ti pagtabon nun? Kagitam na naman. Bago man lang tinanuman. Das na agi. So patam ni katupit ang bagupang sinudlay. Kaya ba mo magsudlay sa basak? Ay, agaban. Kaya ba kaya mo mag-uma. Sa una kay sudladyan pa pa na. Abaw karon o magturtol naman nila. Gamit ron. Walang ka magsudlay pa. Magsapil pa gani. Wakdo po kita nila pa. Kini guys, mo ning basakang giingin nido nga mapuno gadyo nig tabon. Wa na di ay kaning hubas-hubas na. Kamay na ra magtubig kay kitam na naman ilan man gipahubsan. At orag duha to ang ladzuan na. Ay! Ay! Wa ara ba dyan maminog mga kagwang. Ladzuan na kaadyo na. Ha? Ladzuan na. Dani, atoy mga tabon guys gamay na raman sa una sus grabing lingawa dyan mapuno gadi ding basak nga na ato sila manghup toy kahoy to kita mo na kahoy kito lang i-zoom na ining hup gamay ra asara to na nakita mo na mga nang hup pero gamay ra ndada po dari napoy mga nanuktok sa basak tagsa na laman das ni agi puno ning kabasakan aran lingawa lang dalton dagay mo pakpakan mang lepad pud sila medyo blurred na ka naman ang gi-zoom mang lepad. Nagitam na naman good. Pero view guys, ano ninyo? Di ba? Mani view nga ganahan dyan. Hug magbaklay mi dani. Ganahan ko ning view kay kanang moto. Arang view ka dyan. Kakamping na mi na sa una. Kami, undoy, tiri, dun TV. Basta daghan mi nagkamping mi na sa una. Ang problema lang nila kay langhap ni mo sangin. Baho na giting tais baboy. Mao gajay nakadag ang hit jud. Sayang lagi kadyo. Ang alis arang kalami jud kadyo mga hills. Ito lami hills daris puan lami pud. Madyo gani kay pa niabot ang baho daris panoramic park. Kayo ni abot pa man na. Impas na dyan. Ang alis siya na nga part dito dapit. Basta di namin mention na sa dapitan na. Basta na pika sa alis siya nga nabaho na dyan. Sayang lagi ka dyan. Bitang wala namin nag-camping na to. Favorito to na nga spot ba. Pro camping wala na. Expire na ang paborito nga. Kuan lugar kay. Di naman dyan masingo. Ara naman dyan baho sayang lagi. Di ana nga nung lagan man. Pagkakita ni dyan hala. Dagan-dagan dyan. Bijog-bijog dyan. Ay motor. Ay sus, na-timingan magmotor agamong panagtagog hanghang lagi ginagan. Ha? Bike. Insa man? Ang gisira ag portahan man pero wala nagilak. Wala nagin hagilak gisira na. Butang. Bukis paganis na ha kay karon kita. Butang. Wak na. Wak na. Walking meto yan he. Agay magpakugos na. Ano yung mga tita ni mo ni tanaw ilak-ilak ka. Ang inarti magpakugos. Bitaw magpakugos nga. Di na ko kadaog. Nakaw ragod. Kumano bitaw tagakus. Hala! Dasmagan ka huy. Huy, dasmagan dyan ka na nagdog. Arang daghan natin oy. Dapat buno. Kung na diha dyan dasmagan dyan na di. Daghan na oy. Pila ka buhok na di. 5? 6? May dalton. Majoy no na kay gwardya. Ano yung muhang gwardya? Wala. Ay, nananggukod na giro. Bye-bye. Ay. Ay, isang sandal guys. Baka dali ara dyan natubuan ha. Ano na kilak-kilak mo nito to? Gusto mo pa na doon? Lagi mo. Adto mo lahos. Latuson pa na ho uli. Hindi mo ka nahulaog. Uli, halang haita. Magiging kay lais man eh. Ginoo ko. Haita.
Just. Nang ikuha. Sige na, ato mo. Ibitaw nito ni wasi-wasi. Mako ko. Kana na, Jemelina. Ganaan mo gud sa mga stick, guys. Kay makita lagi na mo kana maguna mi, dus food. Wow. What's that? It's a stick. Yay, kay taas man managiganahan. Wow, do you like it? Yeah. Let's go. Go home na. Let's go home na. Nalabi to kay stick. Wow. Wow. Let's go home. Papaya. Let's go. It's a papaya. Bye, papaya. Bye, papaya. See you tomorrow. Bye na. Oh, ready na may manimbang. Agkaning timbang nga napalit ni Undo dito sa Talibon worth 2.5 raman siguro. 2.490 nga na. 100 kilograms na. Pero di lagi branded. Saan ni Kinley? Ako kailan ng brana. Mag-XTG rami kay suot mo rito city rapid. Diyan ako kung magkugos dari bagat ra bagay na tapos mga 10 kilos. Asa sa daan tay inja idono ra na he. Ngano mapagkang manimbang nga ra mapasiksiya. Pa kita mas leaks nabutigi pa. Biti-bitihan dito nabutigi ang ngajan dito pakita ang paa. Nah, dagan na short ya, aho man short yung gisuot. Sana. Ana ra tungtung ako magkay magdari ha. Ako lagi muda. Saba. Di ka maglisod sa kadek ka kambyo. Di jaram ko na. Ano magul pa? Ade, salamat sa timbangon. Salamat timbangon na laman. Piti mo man gamay pa man pod. Walo naman na sa ako, to dito sa sinyo. Asal ta sa sinyo? Na dito bayda na. Naba manino yung sinyo? Ha? Nalaman. Laman balik ni. Kay, bilis na magwapod siya. Sige. Laman. Dami araw sa timbangan. Ibili na ilan nanay. Anong daon na ta? Ha? Grabe Darag kakao ang gitup sana mo desang adlaw Katabli jados na nailan yung kakawa. Bagol dai sa Nanimbang migbagol day mong was dalton madao amin. Uy bagong ligo lagi ka. Tay, majung gentag. Gusto ko bilungan. Bagaw. Doy. tay. Bilungan na yung gusto ron. Sabot na tadad as dalton Di lagi madara ka nanimbang migbagaw day di magsilbi. Way kakargahan ni dyan. Hindi makumamugos na parami. Di kay wa may kakargahang dalton. Way kakargahang dalton. Magan sa mo. Kung bati magpangudkod. Magputahan. Tayo sa utanan. Ito ni nga ka, magputan na po maguturo. Namin, walay, magagawin tayo. Wakoy panay kaya nagtutumis bukid na. Namagwala si da? Di nagdako. Bait ito ka akong gida. Yan na guys, yan. Nana sila bagaw dari ki ano na. Ato na makatabang po sa mga tao nga makakwarta. Ning lahos ko dari guys sa mga tinanong paning tanda ko. Kana kakao, papaisa to Mapampud kan ay numpos baka. Hindi ra ko dari. Kining dani nga park, kining gawas sa labat. Amo apa ni, dari. Wala man nagiapil og labat kay wala na ingani. Okay ra kay ra nang padaro dia kay butanom ko na nagmais. Oh, naragang mga tanom. Kani ko ani si Ja, rambutan. Ja ka rin nas mga kilid ko ani balingbing. Bao. Naitaw na may irog lagi. Di pang pausukan na hang dukoy. Nasa kami lili ko dari. Ja, da kabagaud na sa Nalagyan gi-order sa Shopee. Gi-order sa Shopee nga kuan. Para sa motor ba bracket pa kay mag-travel mo bitangag box ba. Agay. Kani guys, avocado na si Ja nga evergreen. May mangga. Ja santol nga Bangkok, ja katong lasa to buongon to. Nananan to nga ipalibot to nga mga sa tawag na kanay karnaba. Isa kaning iro ni Sudan ni asa kana agi. Lusot magiro. Di na lagi gilutsan rag iro dari na dako daring buho. Nakalusot na lagi iro dari. Ja, gara excited Sakto ka na. Ja. Ready to travel na mi guys nakapalit og bracket. Agbak so pa ni abot. Asa lagi kan TikTok ni og Shopee.
Mutaas dag mo tulan na mangmuluag no. Agoy. Pwede na ko dani. Dari mo kan ma, parihabat naman. Pwede na ko dani matug mabiyahi. Lagi kaya na may musangit na likod. Hindi. Lord Max, pila? Hoan, 3 kilo. Trabot sinina. Na sinina ba? Ibutang ko no de. Nasa na. Butang sa motor. Tata mo wala tag sudag pa ni hapon. Ngita ta. Nana ni kurente. Uwang na laman ni itap no. Halagha kang biyabas. Laos magtaha ni. Meron guys ang biyabas guys. Okay naman di ay. Kani makupa ni nga maroon. Kani sangkis. Tay. May butos amo tay. Ali. Di tay. Oh guys, butos amo. Nakaisundan kahit ang tigbason. Wa, sundan. Kana taga karaba na. Dara. Dahil napod mi guys. Uy, nabali na! Agay. Dahil napod mi guys sa isang ujian nga doon na pagsako. Kay deliver na nam ko pinag-request og 50 ka sako dito amo dapit ba? Si Banzi mo yap to? Imong ex. Dadal to namang giuban. Amo tanaw kag dagaton. Dada nakakuha na na may buong ondare sila sa ujian undoy. Ngadyo lagi ka na nangida lagi ka basik na. Tingan dito dani nga. Nananing kat na balilin wakwak ra bang dako. To naning sakana. Nagajeng ka wakwak. Gani na ra mo ko na si dana ikag. Correct. House. Pilian nang dako-dako. Ana 5. Huy, tiaw. Nangid kang ati jubit. Nanay kita mo kung ato. Unsa 5 day pod? 5 unom. Saba. Hay, tanawan ni jugang bugas guys. Ning kudos naman tani ning hubag nang pagbalik be. Let me see. Okay, yan na. Okay. Dalton, look at this one. Nas Dalton padung nimo. Saka na. Len, azwar bisa nin. Igurot na pod nimo ha. Batay. Kato na na oy. Wa man ko kuno mukaon gudani. Ay way mo kaon. Sigurado ka? Ako ni mukaon. Tiaw. Anto ka na ikaw nanay ra ka. Hindi, dala si kawakwak rin, hindi. Nilihian mo siguro ni kawakwak. Alaway. Nipis maglawas mo ta. Nipis paglawas lagi. Yung mga sisi na ng dilat na reklamo na pala ni sakit ang puson. Tanawan laman eh. Dali. Awal laman eh. Na? Dali. Huh? Panghaguros rin ng mga sanga. Sos, bisong na masugsug lagi oh. Sulaot na ng sangang gamay. Gusto na day. Dai, tinagtapok to ha. Dapoy manager oh. Tapos nag-idagi vlog rabat sa may gidaghan. Hold. Si Dalton guys, oh, nalipay po Dalton. Dali. Wow, ball ko no, di man ni Bolton. Yeah, it's not a ball man. Te, magpakuha ka. Dia, Kana ija dako. labong na isa ka. Pagkuha ta. Na wakwak. Wakwak. Ano to? Agbata di tanawa sa. Di, dugay isa. Kana dako. Ata mo ate. Pango ana ra man na day masamot nagkadaot, madyo pa imo nang ipon na ibutang sa lamisa. Oh, dugyaman di man ni madaot basta. Pero kani bitang mo na yelo kay Lata na. Overripe na. Balik. Day kaya? Dugay ka na. Ate? Kana mga gagmay, kuha na di. Paman na madaot na diha. Kari mo ate. Kuangan pas nilin manakaim kunig lubis kabog na yan. Kari naman. Dako man. Tatali. Kare kay dako. Pero umay na kani. Mana sekretos mga hamis. Mananam na ditag buongon din para mapareha ta ati Jubit ka hamis ha. Dalton no? Nangahoy na lagi. Naaway dyan kahoy, tanamay dyan kahoy. Nangahoy na oh, handaghanan na bitbit. Sama na. Yan na. Ingis nak bigas diya sa kyanan. Lami mong gudning kuan kay kuan jud ag naghimo mo gud ni Italiano jud lami ganahan mi. Ato to ha. Alas papsi ano na basta kay Daris Kabulaw. Papsi anji. Ara ni kon ya. Ala ato day kay di ko gananda kay grabing hanga na. Dari bala. Pwede ra ko maglanlan sa Adi manihat. Adi day. Di, kuha na. Bi ako na bi. Tagay ko sa kaywa. Di kanang di ko mag tuslo. Kaya ah. Gi langkat lagi mo. Tay pag isa day pag giray kay matangtang ang pinja. Kan ketasan na naglipong-lipong na ko. Okay. Dal to nagtimati. Nek. Rumah. Jacket.
Di aja pizza. Naman ay kuan hot sauce, sweet and spicy, Dia ketchup. anak mga naman ni. Naka lang isa is sweet and spicy, oh. Butang ikaw sweet and spicy. Di mo ko sa ate ka na. Hang. Sabi ko dai ko. Pay ato kas mga kuan. Ini lagi ya. Kaya bas na.